Hi guys, good morning. Sayo tani matanong niya, sayo punta naligo kay wala lang. Nakauno na lang tag mag-edit sa tong video kay murag kaning videohan ni murag dugay-dugay na save dire sa gallery ba. Dugay-dugay na ning wala na edit. Nya karon nakahigayon man ta ato ning editon. So for today's video guys, nagluto later og ganing banana cue no kay I remember kani di nga saging sabay ni gidala ni Papa kauban atong labo kaayo nga kalabasa. Sa mga wa pa kabalo, this is the most popular nga ginamerienda sa mga tao dire sa Pilipinas. Mao kini ang banana cue. Daghan pog klase nga kung unsaon pagluto aning saging, na atay ginatawag pinaypay, na atay ginatawag ginanggang, naapod tay ginatawag na kamuti cue. But this time mao ni ang atong lutuon, banana cue. Sa tanan pong merienda dire nga ginaluto dire sa Pilipinas, mao gini ang pinaka easy lutuon. Kay pag man ani imo ra maning panitpan, na pag man anig panit-panit nimo imo ning slice og mga ginagmay bisan ba sigurong bata ani nga bagong ina nakabalo na muluto. Joke guys. Pag man na guys, iwara na magtak-ang ratag karahay di ano, atara na painito ng karahay niya. Pag man na nag-init ang karahay, isunod ay na nimong mantika. Pero ang ako lang yung kalagutan ani magluto ani guys no, labi nagkanang init na gud yung mantika, inigbutang nimo sa saging ba manglugpad ang mga mantika. Ang kabalo bi amo nga sensitive kini akong panit no. Oh, so ya na pod. Magkaman na guys, inig mabutang na nimong saging des mantika, imo na ginang okay-okayon kay kung di na nimo okay-okayon may ngani gud ang labasan na. Dili gyud ang pula-pula ang kalabasan ana, nagyoy pagka-pula-pula nga pagkaito. Mao nang kung muluto ka, ang imong presensya ug imong pag-focus na gyud ya kay kung imo nang bian-bian kung asa ka mulukaw, pagod yun na. Pagkaman na inig after na nga mo action na guys pula-pula, imo day nang butangan og asukar kay ang saging manggod tamis na siya. Pero mas mulami siya og mo tamis siya kung butangan nimo og asukar. Mao gyud ni nakadalag pabida when it comes to banana cue. Ang mudala yung bida o pagpalami sa saging ang asukar gyud. Nya pag man na nagbutang nimo sa asukar, imo din ang okay-okayon kay ug di na mo okay-okayon mauga na ang asukar. Di na mo pilit ang asukar sa saging nga dili na mulami ug mutamis ang imong saging kung di na mo pilit kay mao gyud na makadalag palami. Ayaw te basta mabutang na gyud ang asukar, gamay na gyud nagkulang para maluto na. Inig paghuman ana mo pula gyud na siya taman sa ingon ani paghuman na karon day nimo. Wala na ilangay pa, wala na idugay pa, ayaw pa ha. Ikaw na rin maghuna-huna kung unsa imong ipares ana. Imo habang kapihan, imo habang kukan o imo habang tubaan. So mauna ni siya nga to ang product nga banana cue nga atong nahimo. Pagka na mag-andam na yung tagkutsara og plato kay mga una. Let's try another one. Lapit na alas 7 na yun, lapit na alas 8. Kung ano? Timo pa niya, ang among pamaw niya, dool-dool na lang sa paniud to. Mausa na lang ang pamaw paniud to. Ang naman tayo may harvest niya, dodoaan pa mong kaya dag-umang area niya. Kung magsige mag-harvest, malata lang niya. Nantod madaot, nantod malabay, kaya may kablumlong ag. Napulan man. Mana ako dahil gikuan, the banana cue early in the morning. Nang hiniksik mo kali ming. Ngayon ako dito sa nukaon giso kay parte pa yung init